Mga malupyo sa Tangki Talisay nagpanon paingon sa Barangay Hall aron ireklamo ang giingong tuyo nga pagsunog sa mga sakop sa Regional Mobile Force Battalion sa unom ka mga panimay sa nasuyng barangay kaganihang kadlawon. Ani ang exclusive report ni Luan Mirondina. Usa ang panimay ni Marilyn Labuka sa Giingong giswayan pagsunog sa pipila ka mga sakop sa Regional Mobile Force Battalion alauna ganihang kadlawon. Kining duha ka mga bata ang Giingong nakakita sa aktual nga panghitabo. Padong na mari pagadto nam Talisay nanguli mi gisugat mi gyanaan mi armas mo to pagari na mo na may sunog. Mo to adto mi lamalin uy ni sunog. Mo to ari mi amo gidagan mo to pagadto sa nila ila gid sita nang kanad to. Katong opsyon nakita nga to dislita nila mga pito to sila kabuk. Dagan kinakita. Busa kaganiha, naghugpong kining pipila ka mga mulupyo sa Barangay Tangke o gipalanog nila ang ila mga yangungo sa atubangan sa Barangay Hall. Mato ni Jerty Labaho, mulupyo sa dapit nga buot nilang mahinabi ang kapitan sa barangay ug ang opisyal sa Regional Mobile Force Battalion aron mo reklamo. Tulo ka mga panimay sa sitio Magay ug tulo usab ka mga panimay sa sitio Tunga ang ilang gitumbok nga Giingong tuyong gisunog. Pagkahibaw na mo nasunog ang usa ka balay sa among silingan, ma'am. Amo tang gitabangan kay balaw-bala ka diri balay sa mga tangke, sikit-sikit ang mga balay. Ug masunugan ang usa ang tanan marapid. Nya magpaabot mi nga masunugan ang mong silingan no napamimukihol. Dugang ni Jerty, gipanguyawan na sila sa ilang pagpuyo tungod kay dili kini ang unang higayon nga nahitabo ang tuyong pagsunog sa ilang mga panimay. Kahinumduman, sa milabayng buwan nakuhaan sa CCTV sa usa sa mga panimay sa dapit ang giingong suway usab nga pagsunog sa usa ka panimay sa Barangay Tangke. Diin nakita sa video nga may duha ka mga lalaking daw nagsulob og camouflage ug nagdala og tagas nga armas. Kalipay gayinan namo nga naa sila kay haron di may mabalaka maglakaw-lakaw ini kalawong gabi mga dumig merkado kay maninda mi og isda di may mabalaka man kay wapay way magsugat-sugat na mga adik karon ma'am lain naman ang mo kahadlukan dili na mga adik kanina sila dagan ang nakakita ma'am. Ako wala ko kakita pero ako naka-experience dun ko nga nasunugan mi. Pipila ka minutos, miabot si Kapitan Nelson Cabanes og nakiginabi sa mga reklamante. Matud sa kapitan, gipaabot na niya ngadto sa hepe sa Talisay City Police ang yangungo sa mga residente ug usa ka tigom ang iyang ipatawag ugmang gabii. Pero naay nga sunog ginagmay ra. Naa sila nakuha ko nung kanang gidagkutan ba nga sigarilyo nga naay mga posporo ana na sila nakuha. Pero wagid mi ka siguro nga andiri bagid sa taas may kasunog. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa makuha og habig ang team leader sa Regional Mobile Force Battalion tungod kay may importante pa kining gitambungang kalihukan. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.